Bayad na ba ito? Traitor na ito. Nagbayad na. Wala ka ni bayad, bay. Wala ka lagi. Wala ito. Away na po sila. Pastilan mo. Hindi naman na lagi. Ayun ka. Wala ka ni bayad, bay. Tama ka. Ang kunin mong traitor. Tama na ba? Saan na po sila maring, oy? Sa ako pa sinaon na dere. Nana po may operasyon ron. Operasyon libak. What? Gusto gaya manila, oy. Isa mong cellphone, bay. Ugasa mo ang ruta ron. Anak ni Bernadette nga sigig simba-simba. Perti martisa. What? Pero nga no man no? Mga tolo akong babaog di ko kalibak. Basin sinyales ni no? Nga nakoy superpower. Reporting always. Mao nang gili mo trabaho eh. Libak na lang, libakira biya kayo miyani ay. Ayo di ba? Siguro ko maggawas-gawas karon kay daghang kay mga istorya. Kaya marog na ko information nga sulod sa kontolonggan. Nang gawas ang mga istokoy. Istokoy daw. Oh shit! Walay problema kay nakoy protekta si Bunhok. Tukoy si Bunhok. Bunhok istokoy. Okay. Istokoy daw si Bunhok. Anak to silindri. Istokoy daw si Bunhok. Ang sato marites? What? Ay naday ka de Bunhok, sorry. Dili ba kay anak mo to silindri ganiya nga. Muro daw kag istokoy ug nawong. Di man sa ingon na mahimasok ko ninyo ha. Pero feel ako urag ikaw yang ginamin nga istokoy to. Pero di ko gusto mag-away mo ha. Kay magsilingan rabi ta di ari no. Yang sir good taon ta. Yun. Ay pero di ko gusto mag-away mo. Lagot eh, batoy-toy ba? Bantay, guys, batoy-toy. An ko ni? Iya, pag-ano guys, mga silingan, rabit at darino. What? Dili yun. Oh shit! Taon, gutong bata to. Sukul, subagay, ruway, ganay ba? Kung ginako to, bahala di maigo. Ayaw, di ba? Buang, batoy-toy ba? Ano kayo mo sa istokoy ko? Okay, basta mo lang akong nadunggan di ato nga. Istokoy daw ka, mo lang. What? Istokoy mo gagpurma. Kaya si batoy-toy? Waka ka balo? Ako di ka tag-rugby na ba? Ala no? Bubaon ka nagkumbat. Ala, ingana na siya no? Iyaw di anak niya eh. Sa ayaw mo pag-away ha kay mula ka na ko. Ito sa ko. Ang tao ito. Ay, batoy-toy, maing hapon. Oy, hindi marites. Yagin ang basuriro di ari kay ako mga pampers ug napkin dito ba? Wala para ba hindi marites? Ano labay to? Wala pa di ay. Kay hindi palang gabi man hindi marites siguro. Magi lang ko, batoy-toy ha. Sige, magi lang ka? Oo, magi lang ko. Napaunta ko yung istorya ang tanay mo. What? Naman na kay bisyo, no? Ha? Ang siya bisyo? Ang siya bisyo? Dili ba nadunggan ako ni Bunhok ba? Nag-rugby ako sa una. Sa rugby? Wa ko katisting og rugby. Gani, kita rin niyo sa una. Grabe po ni si Bunhok. Uy, grabe maka pangdaot og tao ba? Inuang nga po na kingdom tag-rugby. Rugby boy daw? Gasuyop daw ka. Grabe po ni si Bunhok, oy. Nga sabay mo tamig si Kristan sa una. Grabe po na magsuyop-suyop, oy. Wala ikaw nagtuo kay sobra niyo ka close, gina-tridor dahi ka. Tayo na lang si Bunhok sa kuha. Ayaw lang mo pag-away, please. Ayaw lang yun kay kuan ba? Dili, sobra na yun kayo. I hope dili na mo mag-away ha kay mga sakristan biya daw dahi mo sa una no. Ato sa ako, ay mo sig away ha. Sus kamayong tao ni David. Grabe po sila mga istorya, uy. Grabe. Namayot daw si David sa una, unya. Wag uling sukli. Liyaw lamang istorya. Ano ka? Ay, nari ka dia David. Dili ba, nahanap ko silang Bunhok di adto nga. Namayot daw ka sa una. Dali mo uling sukli, pero ayaw si kaaway ha. Nung sa namin tao na istorya ha, asa man kaya ganun? Relax lang. Binuang na, nabahuang nga. Ano man, sabi, may kaluha daw, kayo klaro. Hindi ka ingon sila. Mayot daw ka sa una, unya. Wala daw ni magiuling sukli. Pero dugan naman ang istorya ko. Hindi na ito ko na. Nadunggan lang ako sila haba. Binuang man ang istorya ha, hinoon nga. Wak magaling. Hindi nang bayot-bayot, hino na. Ala no? Asa man na siya? Kitaan mo siya? Man sila di Patay na ato. tawanan na
I-relax lang oy kay yung silingan ra biya tanan di ari no. Ay dili gina maayo yang gibuhat sa kuha Inday Marites. Mas maayo ginapatilo na ko na. Tabi binuang man aya asa man kita siya. Kita ka asa siya ron. Nanong dito pero unya na lang oy niglakaw na ako kay basi madamay ko ninyo ba ako ko pahinungdan yung nga nagkuan pa mo. Gaway mo diya. Karuha gina basta tuon na ko ron. Pero Asam ka madto ka dito sila dili. dili ko dito ra ko diretso ra ko ila Inday Marisol. Tuon ako to ron. Tig-tiil ng tawhanap. Ato sa ko David ha. Ato sa ko dire. Grabe rin tawhanap katinaro amigo munta kaayo mi. Sa una nag-duty pa na siya sa una pagkagwardya. Muna pang adto sa balay kay wala siya sapatos, wala siya uniforme, gipahiram pa nako pero karon traidoron kunya. Ngita man gyud siguro problema ng tawanan tuon sa nako be.